Espiritu Santo. Amen. Ang paghalata ka Maria, na atong inahan, sa kasing-kasing itanunta, hangtod sa atong katapusan, kay siya ang nagalipay sa taong nga may kasakit, sa oras nga ikamatay, mudangat ang tanan sa langit. Ito ako sa Diyos nga mahal makagam sa banal, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ito ako sa anak ng bugtong si Kristo ginawa nato. Gipanamkon siya sa lanang sa Espiritu Santo, natawag gikan ni Maria nga ulay. Nagaanto sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay bilubong. Miadto siya sa nangamatay, sa katulog adlaw nabangon siya. Misa ka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Diyos nga mahal makagam sa tanan. Gikan dito mabalik siya ron pagupon sa mga buhi sa mga minatay. Mito ako sa Espiritu Santo, santo sa Katoliko nga simbahan, sa panag-ambit sa mga santos, sa pasayloan sa mga sala, sa pagbabanong sa lawas, sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Amahala mo nga nasa langit, pagdaigin mong ngalan, moabot ka na may maging harian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan na mo sa matagan lang, ihatag ka na mo karong adlaw, sa ilaw kami sa mga sala. Ingon nga sa ilaw kami sa nakasala ka na mong pilim kami, tugyan sa panalayan, manuwalag sa kami sa kadautan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanino. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, gulahan ang bunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, ina sa Diyos, kung kami kasala, karon sa oras ang kamatay. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanino. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, ina sa Diyos, kung kami kasala, karon sa oras ang kamatay. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, ina sa Diyos, kung kami kasala, karon sa oras ang kamatay. Himaya sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Maingon sinugdan karon siya kung sa mga katigan walay katapusan. Atong ihalad ang mga misteryo sa kalipay, ipahinungod nato aging pagdayeg pasalamat sa atong Ginoo sa mga grasya ug panalangin ngayong gibubo dinhi kanato sa atong tibuok pamilya. Atong pangayoon kaniya ang iyang balang Espiritu Santo nga sa kanunay maniya mag-uban kanato. Magiya, magtutol, magpanalangin kanato, magbubo kanato sa dugang pangdaghang mga grasya ug mga panalangin. Magbadagayaon unta ang atong tibuok pamilya. Magmaluluyon unta ang Ginoo dinhi kanato ug mapasayloon siya sa atong mga nilapas nga mga binuhatan. Ginoo, pasayloa kami sa among mga sala, pasayloa kami sa among mga kalapasan nga nabuhat ug sa wala namo pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Ubani kami diha sa matag adlaw sa aming pagpangalagad kanimo. Kay wala gid mi mahimo kung wala ka busa kining tanan. Ihalad na mo diha kanimo nga mga sakripisyo, ang mga gitinguha, mga pangandoy, mga plano namo, among mga pagpangalagad sa imong katilingban sa Panay Diyos, sa imong parokya ni Senyor Santo Niño sa Clarin. Tabangi kami Ginoo, maluoy ka namo. Ihalad na mo kining tanan kanimo. Kay wala gid may mahimo kung wala ka Ginoo. Busa amo kining pangayoon sa ngalan ni Jesucristo, buhi ug hari sa kanunay. Uban sa kahiusa sa Espiritu Santo, Diyos nga usa hangtod sa kahangturan. Uban sa pangaliya sa among mahal nga inahan, Birhen Maria, sa among santos nga amahan, Senyor San Jose, sa among patron, Senyor Santo Niño, uban sa mga santos na mga debosyon, tabangi mininyo, maluoy mo namo. Mga anghel namo nga magbalantay, mga santos, maangeles, mga kalagtanan sa langit, iampo ninyo kami. Ang unang misteryo sa kalipay. Ang pagpanamkon sa mahal nga Birhen Maria sa anak sa Diyos. Nasa langit, pagpagay Tingnan ng mo, ala na mo ka na ba imong ginarian. Matuman ang mong pagbuhat, pinasita mo
sala. Ang Kalan kalan namo sa matag adlaw, yatag ka namo karong adlaw, pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala ka namo. Dili mo kami tugyan sa panulayan mo, alos sa kami sa kalatan. Amen. Magimaya ka Maria, anak ko sa grasya ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mabayang tanan. Bulahan ka sa mabayang tanan. Bulahan ang buwas dyan mo sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iambong kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, anak ko sa grasya ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mabayang tanan. Bulahan ang buwas dyan mo sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iambong kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, anak ko sa grasya ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mabayang tanan. O bulahan ang buwas dyan mo sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iambong kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno sa grasya ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mabayang tanan. Bulahan ang buwas dyan mo sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iambong kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno sa grasya ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mabayang tanan. Bulahan ang buwas dyan mo sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iambong kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno sa grasya ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mabayang tanan. Bulahan ang buwas dyan mo sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iambong kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno sa grasya ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mabayang tanan. Bulahan ang buwas dyan mo sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iambong kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno sa grasya ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mabayang tanan. Bulahan ang buwas dyan mo sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iambong kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, puno sa grasya ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mabayang tanan. O bulahan ang buwas dyan mo sa Jesus. Tiyan mo si Santa Maria, Inahan sa Diyos, iambong kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maya samahan sa Espiritu Santo. Maya sa mga Ingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. O Isus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dadang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi na kadtong kinahanglan kay sim kaluoy panabang. Maria, babae sa pagtuo. Maria, inahan ni Jesucristo, daw sa kaigituon sa kadagatan, danagan mo kami, kaming tanan. Ave, Ave Maria. Ang ikadua nga misteryo sa kalipayang pagduaw ni Santa Maria kang Santa Isabel. Mahal mo nga nasa langit, pagdaygo ng imalan, maabot ka namin tingharian, matuman ang pagbuot, hindi sa yuta, mayroon sa langit. Ang kalan namo sa matag adlaw, iatag ka namo karon adlaw, pasaylo kami sa mga salak. Ingon nakapasaylo kami sa salak kanamo, dilim kami itugyan. Sa panalay nanawalo sa kami sa tawta namin. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, ampong kaming kasala karon sa oras ng kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, ampong kaming kasala karon sa oras ng kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, ampong kaming kasala karon sa oras ng kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo.
Belahan ikaw sa mga babae nga tanan, belahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, ampun kami kasala, karon sa oras ang kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Belahan ka sa mga babae nga tanan, belahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, ampun kami kasala, karon sa oras ang kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Belahan ka sa mga babae nga tanan, belahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, ampun kami kasala, karon sa oras ang kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Belahan ka sa mga babae nga tanan, belahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, ampun kami kasala, karon sa oras ang kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Belahan ka sa mga babae nga tanan, belahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, ampun kami kasala, karon sa oras ang kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Belahan ka sa mga babae nga tanan, belahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, ampun kami kasala, karon sa oras ang kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Belahan ka sa mga babae nga tanan, belahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Himaya Santa Maria, Ina sa Diyos, ampun kami kasala, karon sa oras ang kamatay. Amen. Himaya samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Ngayon sinugdan karon sa gyapon sa mga katiigan ulay katapusan. O Jesus ko, pasayloa kami sa mga sala, luwas sa kami sa kalay sa impyerno, danan tanan kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi na katunay kinahanglan kay sim kaluoy panaba. Maria, babay sa paglaom. Maria, inahan nga maligon, o dalang panan, berhing bulahan, likonon mo kami, kaming tanan, Ave, Ave Maria. Ang ikatulong nga misteryo sa kalipay, ang paghalad, ang pagkatao sa anak sa Diyos sa pasungan sa Belen. Mahanam nga na sa langit, pagdayon ng imong ngalan, mabut ka ng imong gingarian. Matuman ang imong pagbuti ni sa yuta mayroon sa langit. Ang kalano namo sa matagad lawi, hatag ka namo karong adlaw, pasaylo kami sa mga sala. Ingon ka pasaylo kami sa nakasala ka namo, dili mo kami tugyan sa panulay, dunualo sa kami sa kalautan. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, sigampong kami makasal, karon sa oras sa aming kamatayan. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, sigampong kami makasal, karon sa oras sa aming kamatayan. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, sigampong kami makasal, karon sa oras sa aming kamatayan. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, sigampong kami makasal, karon sa oras sa aming kamatayan. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, sigampong kami makasal, karon sa oras sa aming kamatayan. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, sigampong kami makasal, karon sa oras sa aming kamatayan. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, sigampong kami makasal, karon sa oras sa aming kamatayan. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, sigampong kami makasal, karon sa oras sa aming kamatayan. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo.
Bulahan ka sa babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, sigampong kami kasala, karon sa oras ng kamatayan. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, sigampong kami kasala, karon sa oras ng kamatayan. Himaya samahan sa anak sa Espiritu Santo. May sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan, walay katapusan. O Isus ko, pasaylo kami sa mga sala, luwasa kami sa kalay sa impyerno. Darang tanan kalag sa purgatorio nga sa langit, labi na katulad kinahanglan kay simkaloy panata. Maria, babay sa pagigugma. Maria, inahan nga walay sama. O kahingpitan, berhing bulahan, diampo mo kami, kaming tanan. Ave, Ave Maria. Ang kaupat ka misteryo sa kalipay ang paghalad sa Diyos ng bata dito sa templo sa Jerusalem. Amahan namo nga sa langit, pagdayeg ko ng ngalan, maabot ka namin gingharian, matuman ang pagbuot ni sa iyo tamay kung sa langit. Ang karan na mo sa adlaw yata kanamo karon lamang pa sa iluwa kami sa mga sala. Ingon pa sa iluwa kami sa nakasala kanamo bigyan mo kami tugyan sa panulay inuwa sa kami sa data. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Blaan ka sa mga bahay nga tanan, blaan ang bungas tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, igampo mo kami ka sa sala karon sa oras sa kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Blaan ka sa mga bahay nga tanan, blaan ang bungas tiyan mo si Santa Jesus. Maria, inahan sa Diyos, igampo mo kami ka sa sala karon sa oras sa kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Blaan ka sa mga bahay nga tanan, blaan ang bungas tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, igampo mo kami ka sa sala karon sa oras sa kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Blaan ka sa mga bahay nga tanan, blaan ang bungas tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, igampo mo kami ka sa sala karon sa oras sa kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Blaan ka sa mga bahay nga tanan, blaan ang bungas tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, igampo mo kami ka sa sala karon sa oras sa kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Blaan ka sa mga bahay nga tanan, blaan ang bungas tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, igampo mo kami ka sa sala karon sa oras sa kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Blaan ka sa mga bahay nga tanan, blaan ang bungas tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, igampo mo kami ka sa sala karon sa oras sa kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Blaan ka sa mga bahay nga tanan, blaan ang bungas tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, igampo mo kami ka sa sala karon sa oras sa kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Blaan ka sa mga bahay nga tanan, blaan ang bungas tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, igampo mo kami ka sa sala karon sa oras sa kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Blaan ka sa mga bahay nga tanan, blaan ang bungas tiyan mo si Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, igampo mo kami ka sa sala karon sa oras sa kamatayan. Maghimaya samahan sa anak sa Espiritu Santo. Sa sinugdan ko sa gihapon sa nagatuigan, walay katapusan. O Jesus ko, pasaylo kami sa mga sala, luwasa kami sa kalay sa impyerno. Danang tanang kalag sa purgatorio nga sa langit, labi na katulad kinahanglan kay simkaloy panapa. Maria, Reyna sa Rosario, Maria, suguran sa kaayo, king mga rusas, kanimo angay, himaya o
Ikanimang misteryo sa kalipay, ang pagkawala sa Dios ng bata ug paghikaplag kaniya sa templo taliwala sa mga makinadman. Amahan namo nga manak sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, mabut ka namo ang iyong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Pagkanaman sa matagad daw, yatag ka namo karon daw, pasaylo kami sa mga sala. Ngunit pasaylo kami sa nakasalakan namin, dilim kami tugyan sa panulay ni Nualo sa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan ug ng bungas diyan mga sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iangkong kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan ug ng bungas diyan mga sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iangkong kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan ug ng bungas sa tiyan mga sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iangkong kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan ug ng bungas tiyan mga sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iangkong kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan ug ng bungas tiyan mga sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iangkong kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan ug ng bungas tiyan mga sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iangkong kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan ug ng bungas tiyan mga sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iangkong kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan ug ng bungas tiyan mga sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iangkong kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan ug ng bungas tiyan mga sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iangkong kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan ug ng bungas tiyan mga sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iangkong kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Mayroon sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. O Jesus ko, pasayloa kami sa mga sala, luwas sa kami sa kalay sa imperno. Danan-tanan ko lang sa purgatorio at sa langit, labi na patunay kinanglan kay kaluoy panaba. Maghimaya. Natapos na ang mga misteryo, nagihalad o gidayig kanimo, Senyora, sa hukom maoy dawata, bisan masalay kun kami ania, walay laing sang pituning kinabuhi, ikaw ra gayud, ray nangaputli, hinaot unta, imong kaluyan, karon ug hangtod sa gihapon. Maghimaya ka Rayna, Inahan sa kaluoy, kinabuhi, kinatamis, ikaw gilauman namo. Maghimaya ka, nagasangkit kami kanimo, mga hininglan, mga anak na iba. Nagapangupaw kami, nagasubong, nagahilak, tinimulog sa maluwaan. Dala mo magalampo, ilimong ka namo, kalimutan ang malulim. Tapos ang ginawin, ipakita ka namo, mula ng bunga sa tiyan mo sa Jesus. Umago, pumaluloy, matamis ni Virgin Maria. Iyan po kami santa naman sa Diyos. Aron may mo kaming takos sa masali sa Kristo. Kita niyo sa mga birhen, Ginoo. Kaloy kami. Kristo. Kaloy kami. Ginoo. Kaluoy
Kaluoy kami. Kristo, Dungga kami. Kristo, Pamatiya kami. Diyos sa mga nasalangan, Kaluoy kami. Diyos anak manunubos kalimutan, Kaluoy kami. Diyos Espiritu Santo, Kaluoy kami. Santa Trinidad Diyos Nosa, Kaluoy kami. Santa Maria, Igampong kami. Santang Inahan sa Diyos, Igampong kami. Santang Ulay sa mga ulay, Igampong kami. Inahan ni Kristo, Igampong kami. Inahan sa grasa sa Diyos, Igampong kami. Inahan nga putli, Igampong kami. Inahan nga ulay lagti, Igampong kami. Inahan nga sa sala walang buling, Igampong kami. Inahan nga buutan, Igampong kami. Inahan nga takos daigo, Igampong kami. Inahan sa kanilang panabang, Igampong kami. Inahan sa magbuhat, Igampong kami. Inahan sa luluwas, Igampong kami. Biring nga skala mo rin, Igampong kami. Biring gitawad na mo, Igampong kami. Biring nga kasagaliganing gawit namin, Igampong kami. Biring nga gamhanan, Igampong kami. Biring nga maluluyon, Igampong kami. Biring nga matuod, Igampong kami. Salamin sa katarungan, Igampong kami. Kuranan sa kinadman, Igampong kami. Pinundan sa kalipay, Igampong kami. Kali sa espirituhanon, Igampong kami. Kali sa kadungganan, Igampong kami. Bulok ng kali sa paghalad, Igampong kami. Rusang dinamatuki, Igampong kami. Kantawan ni David, Igampong kami. Kantawan ni Gary, Igampong kami. Balay ng gulawan, Igampong kami. Kanto sa kasabutan, Igampong kami. Kanaan sa langit, Igampong kami. Katuon sa kabuntagon, Igampong kami. Kayuhan sa mga sakiton, Igampong kami. Kalampanan sa mga kasasalan, Igampong kami. Lilipay sa mga nagsubo, Igampong kami. Kinabang sa mga Kristyanos, Igampong kami. Reyna sa mga Ingles, Igampong kami. Reyna sa mga patriarka, Igampong kami. Reyna sa mga propeta, Igampong kami. Reyna sa mga apostoles, Igampong kami. Reyna sa mga martires, Igampong kami. Reyna sa mga komisores, Igampong kami. Reyna sa mga berhin, Igampong kami. Reyna sa mga santos, Igampong kami. Reyna ipanangkon walay sa lang padalundon, Igampong kami. Reyna idala sa langit, Reyna sa santos siyang Rosario, Igampong kami. Reyna sa pamilya, Igampong kami. Reyna sa kalinaw, Igampong kami. Kundero sa Diyos nga nagwagtang sa mga salas kalibutan, Igampong sa kami Ginoo kaya ako nakasala. Kundero sa Diyos nga nagwagtang sa mga salas kalibutan, Dungga kami Ginoo ingon nga mga anak sa Dios. Kundero sa Diyos nga nagwagtang sa mga salas kalibutan, Kaluoy kami Ginoo. Siyampo kami santa inang sa Diyos. Aron may mo kaming tapos nga sa Hesus Kristo. Magampo kita, O Diyos, kansanan ang kamutong matay ng kanapusa, mga damat alam ka na mo sa mga gantis na kinabuhi. Pinagi siya ang kinabuhi, kamatay ng pagkabanhaw. Pinagi sa mga misteryo ni Santo siyang Rosario. Sa mga Ave Maria, nagawat na malawat o inaligasaan. Tungkol sa Hesus Kristo nga ang Ginoo. Amen. untang Diyos ng panabang magkanunay, magpabilin ka na to. Amen. Amen. Untang makalag sa mga matarong, nangyari na pinaagi sa karoy sa Diyos, mahulay sa nasa dayon. Amen. Pagambukas San Miguel Arcangel, San Miguel Arcangel, tabangi kami sa panggubatan, panalipdig kami batok sa mga panlimbong pagsulay sa yawa. Mapaubsanong kami nagahangyo kanimo, o prinsipe sa mga kasundaluhan sa langit, nga pinaagi sa gahom sa Dios, imong ibanlod sa impyerno si Satanas, uban sa iyang gautang mga espiritu nga naglibot-libot diri sa kalibutan, aron pagpupong sa mga Hala na to sa kamanamo, sa kamagmay kamagyan, sa kay may samahan, kay nangod natin sa balaan, ng batang Jesus, ang Diyos natin sa kaluoy nga nagpakamatay sa krus, uban sa balaan, nga balay ni Jesus Maria o Jose, uban sa panabang sa mga santos na nga debosyon, San Antonio de Padua, San Antonio Claret, San Martin de Porres, San Judas Tadeo, San Miguel Arcangel, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Juan Baptista de la Salle, San Francisco de Assisi, San Vicente, San Roque, San Isidro Labrador, San Nicolas, San Mateo, San Agustin, Santa Teresita, Santa Faustina, Santa Monica, mga santos na talang sa langit, iapon ninyo kami. Amahan na mo na sa langit, pagdaigin ng ngalan, maawit ka na may ginharian,